Dos ni. Bos. Dos ni, bos. Single. Matabang ba? Single, treble. Ayay. Out. Out. Kanal, wagi ka magtingsan. Out. Dos lagi, dos. Oh, dia yatag pirmi. Ay. Eh, Giga. Wani min ibiti na oh. Taga wa pa kay kabuna na siya katawa. Pwede kwarta na. Ay. Out. patro. Slide kayo na, lapok ito na. Pwede na maghihi, oy. Huwag kang duwag, humarap ka. Ay. Gilatos, oy. Tuklo aja. Oh. Bali. Dalian nagbali, oy. City. Diharap mo kutob. Patay mo dia. Nakaserbisyo na. First time serve. Patay. Out. Oh. Budal. No. Magkasing Jojo. Mas delikado sila dito. Out ball. Igo ang vlogger, oy. Wang pamabot na mo sa. Go. Asa sa ilas mo? Lapo kayo, eh. Tuwa na among. Atuan ay. Bebe. Ihatag lang nimo. Si mana ni? Ilan nimo patyon ba kay mapawas mo na ilang bunal. Kina Arnil pawas mo nagbunal. Ha? Awaw. Basta ihatag lagi nimo. Ato ka Arnil palapawan nimo Arnil din nakakuan. Nato gising kilid. Nanawa na gising kilid. Oh no ni. Dos. Logo na. Mapalapawan na sila, wana mo giatras gito sila. Arnil hinay nagbula Arnil.
Ah, boleh kan? Babay mo siya. Paksay dito. Last ball. Sino ko mo? Game is over. Okay po. Second game. Bansin eh. Oh no. Mangukoy oh, kuya og serbisyo mangukoy. Igong Kanag bula ni udah pa bula eh. Kagawas lagi Jojo. Asa? Gawas na mapail kaso siguro. Out ball. Nga nagbula ni Kirgud. Apa eh? Kato busot sa to. Ilan yung skoro, Jo? Yus. Ano guri bagyo ba? Bagyo? Anong bagyo na hangin? Nga. Out! Karibula, kiyos na siya. Kiyos na, Wala nga hangin. Iyo si mulubot. 8 ball. Kaupat wala ron. Hatag bola. Wala kayo uno. Kahit kamu tapad. Tao ng gambalang sawi ang tapad yung hayo. Naglantaw to. Dos ang ato babaw. Side. Takpan mo, kuy okoy ay. Pukoy ay. Hindi makatras ang arnil. Takpan mga dagway ay, okoy ha. Ay, okoy mga dagway ay na. Oh, Jeng! kuya pagay pisto. Jeng! Ala. Kirbi agay oy. Tay pansyan ko. Bali. Parang duha. Oy, kumpiyansa eh. Shooter game labas. Patay side. O yan na, nagbalib. Nanawag rin mo na. Kumbaki pa. City pa na. Naglantaw. Kaya. Tidur. Hindi na matabang eh. Nakatubang naman siya dito. Babay na gani.
Tara. Saan kita bulo? Patay sila. Eh, iya mau apa so? Ikan. Out. Tumunga sa bulahay. Ato dapat marlo no? Kita bola jujur. Baik kita bola jujur. Hayag na kayong upaw bossing, siga na kayo. Oy, Balis. Giat ka buaya oy. Giat ka go bagi mo bagi bakan. Iyaw nagtukloy. Iyay. Ocho na, ocho. Abaw na diri. City ang babaw. Side out. Ah! Dawag. Sino kayo? Ay! Walis utso. Atong Chuimio. Ay, sure lang. Side out. Walis. Ay, nasud. Bola. Loy Betso. Babaw dia, babaw. Hidup tak terlalu ni. 18. Ay, kagaw na. Kaya mo tali mo ko eh. Ako ra. 11, last ball. Ako lang. Hindi lang mo. Ay, game's over.